Ini Maricel sa mo grupo ini sa Escotoda, sa mo Surigao City Driver Association. Mao na mo ginabmay na tabang sa mo gikan sa mo kasing-kasing bala gamay ng kantidad makatabang na sa imo kumano. Di pa ni mao ni mo madawat. Na pay mga tao mo tabang anda matabang sa imo, amo ipabot gud sa imo, maabot sa imo gud mga grasya sa mga tao o ipabot sab sa imo. Yan mga kagusok makita na mo ninjo ang kahimtang ni Maricel. May kasulti mo pre. Tana kung kinsa man tong maluoy, tana tabangan nato siya kay nagkinahanglan ni taon siya sa iyang mga ang pang-maintenance niya sa tambal. Kung kinsa ang taon to, kaluoy po din taon. Sa katong ay kasing-kasing, maluoy, hinautunta nga matabangan nato siya. Maura to daghang salamat. Yan mga kagusok no, kay gumikan sa mo sobra ka kuan lagi, luluyon. O na mo tagatagan si Maricel bisang gamay ra ibang para sa mga gasto-gasto no. Daghang salamat kasud. Di ko makasulti. Kay gusto ko mahilak, di lang ako nakapugang-pugan mga kagusok kaya message kay mutang gud.